Kanselado ang pipila ka mga biyahe sa mga barko sa Subo, samtang ang uban mi pausbaw na sa ilang gipaningil nga passenger fare o freight tungod sa padayong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Si Luan Mayrundina sa detalye. Naabtan sa Balitang Bisdak News Team sa ticketing office sa Pier 1 kagahapon sa buntag March 8 si Vanji Elmido nga ni-avail sa 5+1 promo sa usa ka shipping company nga may biyaheng Cebu to Ormoc o vice versa. Kaduha matag buwan mo biyahe paingon sa Leyte si Vanji tungod sa mga asikasuhunon sa ilang pamilya didto. Busad akong bintaha alang kaniya ang promo nga gitanyag sa naason shipping company busa nipalit dayon siya og ticket alang niya og sa iyang bana. Okay naman, may schedule naman sila. Na-follow nila yung tamang schedule. Na-follow nila yung ang Cebu Ormoc, Ormoc Cebu nila. Na-follow naman nila. Wala naman silang changes. And then sa fare, hindi pa sila nag-increase. Sugod ugmang adlaw March 10, may pipila na ka mga shipping companies ang nagpahibaw nga mopatuman sila og temporaryong pagpasaka sa ilang pletihan. Sa social media page sa Sikat, sugod kagahapon March 8, nagpatuman na sila og temporary fare adjustment. Gipasalig hinuon sa naason shipping company nga temporaryo lang kini samtang nagpadayon pa ang pagsaka sa presyo sa krudo nunot sa gubat sa Middle East. Gawas niini, nagpatuman usab sila og temporary suspension sa pipila sa ilang mga biyahe. Sama sa rotang Cebu to Catbalogan via Naval ug ang rotang Cebu to Baybay and vice versa. Apan wa malatid sa ilang announcement kung hangtod kanusa ang pagpatuman sa ilang temporary fare adjustment. Samtang sa social media page usab sa Robles Shipping, gipahibaw usab nila nga sugod karong adlaw March 9, magpatuman usab sila og temporary fuel surcharge alang sa passenger fare ug sa ilang freight rates. Magpabilin kining ipatuman hangtod nga may ipahibawng kausaban. Ang Ocean Jet Ferry sa ilang bahin, temporary suspension sa ilang biyahe nga Cebu to Palumpon ug vice versa ang ilang gipatuman. Sukad Marso 6, temporary una nilang giwagtang ang maong rota tungod matud pa sa kameno sa mga pasahero ug dako kining alkansi alang kanila kung padayunon ang pagbiyahe sa maong dapit. Gitataw hinuon sa management nga nakaduso na sila og abiso ngadto sa Marina 7 ug nahatagan na usab nila og full refund ang mga pasaherong nakapalit og ticket alang sa March 6 ug March 7 nga biyahe. Kung gusto sila magpa-reschedule, makita ra pod sila sa among mga under vessel nga gabiyahe. So like sa Palumpon ang mapiktahan, they will be transferred sa among Ormoc nga mga barko. Samtang gilimitahan na lang usab ngadto sa upat ka biyahe matag adlaw ang Cebu to Hitafe ug Hitafe to Cebu. Gitangtang na ang 6:45 PM nga last trip sa Cebu to Hitafe ug ang 6:30 AM nga first trip unta gikan sa Hitafe paingon sa Cebu. Gitataw sa management nga ang maong kausaban mag-agad sa presyo sa produktong petrolyo. Sa pagkaron, base sa ilang announcement, hangtod lang sa Marso 20 ang temporary suspension sa ilang mga biyahe. Apan kung magpadayon pagyud ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo, lugwayan usab nila ang petsa sa pagsuspenso sa biyahe sa naasong mga rota. Sa pagkakaron, wa pay planong mupasaka og presyo sa pletihan ang Ocean Jet. Far wala. We don't have, unless otherwise that the price will already surpass with our leeway na mo na leeway. So the top management has leeway on that particular figure. So once nga mogubi yan, maybe that's a time. Hindi naman siguro kasi kung need talaga na magbiyahe ka talaga, kailangan talaga, magbabiyahe ka talaga kung kailangan talaga. Pero ganito talaga, biktima tayo ng mga gera-gera. Oo. So, paday lang gyapon ang life. Kagahapon, nipahibaw usab ang Starlight Ferries nga mupatuman sila og partial passenger fare o cargo rates increase nga 25% sugod ugma March 10. Karong buntag, ang Trans-Asia Shipping nipahibaw usab nga mupatuman usab sila og 20% fuel surcharge adjustment. Ang aumento sa plitihan sa mga pasahero epektibo karong adlaw, March 9. Samtang ang cargo rate adjustment ipatuman sugod karong Miyerkules, March 11. Nipahibaw usab ang Light Shipping Corporation nga sugod sa Miyerkules, March 11, magpatuman usab sila og aumento sa passenger ug cargo surcharge rates. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina,
Balitang Bisdak.